Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Ma? Ma? Ma! Nobi! Ma, may sakit ang akuntiyan! Ha? May sakit ang akuntiyan! Mga anak na tingali ko! Ha? Uy, ginoo ko, ani, oy. Kung mauna, si Chukoy, tabangi mi Chukoy. si Chukoy man, ma? Magpatabang ta. Si Chukoy. Si Chukoy na lang maayo kay ni Arasia, siya na li ato patabangon. Hain man kiandan ni mong dadonon sa ospital. Ha, hain man. Kanang kuha, ma, kanang kuha nga bag, ma. Oh. Aray! Masakit ang Ko, sige, kuhaon ko una ang bag. Gusto ko pangalan. Chukoy! Dali, oy, gisakitan nagmaayo si Nubi sa yantiyan. Ang dama ang imo sakyanan nga giingon, ha? Pagdali! Hello? Abtika na mo nakatubag, boss. Anong nanuwag man ka? Boss, ako'y nakahatod ni Nobi diri sa ospital, boss. Kaya gisakitan na siya may sentiyan. Murag, mga anak na siya. Sa? Hain! Hain ospital na, Chukoy! Aray! Aray! Sakit na kayo nga akong tiyan! Agwantaha lang sa anak, ha? Hila ka o nang gilimpiyuhan o nakadadon sa delivery room. Rodel! Nubi! Anong imo man siyang gitawag? Siya na kayo nga sa sakit ka ako, Ruki Bate! Oh, Gusto ko iyong makita ang akong pag-aantos! ego na. Inyo man ka ni sinabutan. Di agwantahan na diha. Dili sad siya mahimong mo anhi oy aron pagtambong sa imong pagpanganak. Misaan siya nga matambong. Malipay ka nga niya siya. Oy. Ma! Masakit na kayo ako diyan! Ay, kon, dadon ka na sa delivery room. Agwantaha lang yun na. Pakatawha ang gamayng anghel. Gusto ko siyang makita. Nang, hayan mas Nobi na. Tuhan na gidana sa delivery room. Mo ba niya na anak na siya? Saman, gwapo yung anak, gwapo. Giingnan siyang gidapas delivery room. O pa mga anak, oy. Kay mo opay pagdadid tos delivery room. Aw. Ay, abi na kog nanganak na da. Time para God. Ganun sige magkagunit ana imong cellphone. Manguda ka din he, Chukoy. Kining nangita ko gwapa nga nurse ng aron akong kudakan. Oy. Unya balikan ako ba? Nor. Um. Unsaon man na nimo di ay ha? Babay. Ang babae, panguyaba. Ano ka sineswerte? Ay nang. Mura nagsilos ka na. Singan. Ay lago kasuko nang naunsa man na siya. Ako lang gilingaw nang ug ikaw sa gilingaw lang sa tikanang. Kay murag kuan man ka. Kanang namuti naman imong wait. Ay, gikulbaan ko sa kahimtang ni Nobi o Chokoy. Ay, maluoy kong nagtanaw niya. Ay, sige pingit sa iyang naong. Sakitan siya, nakaagisad ko anang panganak. Oy, dili lalim. Mao ba? Mo bitaw ang gilingaw lang tikanang. Nang lingkod lang diya nang. At tingalig mo kalit kagatumba diha. Ay, gikulbaan yun ko, Chokoy. Oy, naluoy kog maayo sa akong anak. Ay kabila ka nang. Magmugsuan na lagi na Snoopy nang. Ayaw gadlok. Mga nurse man ug mga doktor tong nag-alirong niya. Ansa man, gusto kag tubig? Ay, kuan palihog hinoon ko kuha, be. Kwarta be. Unsangan? Wa mo koy sinsiyo nang aron ikapalit og mineral. Kadiyot, magkuha ko kwarta.
mga anak. Wa ba banggod ka mo utong, ma'am? Di man ko kamao. Gusto kang tabangan ko ikaw gutong? Ni ako, ay kadlok. Mitambong gyud ko sa paggawas sa atong anak. Utong nga, ayaw putla, aron di mo taas ang o sa atong anak. Utong gyud ha. Ni Aka. Baby boy ang atong anak. Kakita ka. Yes. Liwat kay nako. Ang bukiro. Nga naman ka. Sakit. Makawa sa imong sakit ang akong case. Ayaw, ayaw. Ayaw, uy. May buong niya na sila. Ganong may kiss ka na ako. Uy, maldito kit ka ha. Ako i-acknowledge ang bata. Unsa? Gusto kong i-junior na ako ang atong anak. Mingaw man ang bahay nila ni Nobi. Undaw ko sa kong auto. Magsusi ko. Oh. Naaman ang auto ni Alma. Tingalig na si Nobi. Huwag sila manakaw. Mga iba kong katahura, no? Sobra na nga akong pagpaubos tungod di ko ma. Pero bahala na. Mayo! Nang taleng! Mayo! Nobi! Ihatod ka na sa iyong kwarto. Private room man di eh. Gibinlan ko kwarta ni Alma. Busa, kinalang nga ako ginikastuhon. Kinsa may mong kauban? Si Mama. Gusto kang magpailan ako niya? Naibaw na si Mama sa tanan. Ha? Sa ito gibuhat? O nga ako mo'y amahan sa bago mong gihimugso? Ha? Oo. Oh. Iligato na ako ron sa kwarto. Ayaw pag-uban na. Di ko ni mo ipaila-ila sa imunan? Dili. Nobi, anta man kong manubag sa akong kaakuhan di ani mo. Usaan mo pagtubag sa imong kaakuhan. Gawa man kamay man ako. Ihato na mo ang pasyente siyang private room. Ayaw pag-uban ha. Dili pa ko ready nga ipaila-ila ka ni Mama. Please. Ay, nang. Tanawa nang. Giablihan na ang delivery room. Tingalig. Igawas na si Denobi. Si Nobi gyud tuod Chukoy. Nagikamay ko sa nurse. Unsa man mo kuyog ka nako? Muuna ko sa iyang private room aron mati man ako didto. Maba am kuyog ko na. Oy. Kuyog ko. Oh, hala. Ngano oy. Sunod lang nako ha. Kinalan una kong moabot dito sa private room ni Nobi. Ha, sunod Hala. lang niya nako dire. Oh, nang, sige nang. Oh, oy, hala. Ato ba akong nakita nga migawas pod gikan sa delivery room? Mura man to si Busronel ako. Ay, itanaw pa ko sa delivery room diin ipagawa si Nobi. Si boss yun to ako nakita na nga. Midalig gawas gikan na ng delivery room. Si boss yun to. Lalaki ang imong apo. Asa ko man siya mahimong makita. Iyato dayon siya din he. Hambot lang ka ha. Kung gusto kang makakita niya, adtua ang nursery aron imo makita ang imong apo. Okay ra nimo kon biyaan ti ka. Okay ram ha. Sige, adtua dayon ang imong apo. Unsay giingon nimo, Chokoy? Kuan mo ba kaning nauli na ba si boss pang? Ay wa, uy. Kung muuli ang imong boss, natural ikaw giunang mahibaw kay magpasugat man to nimo. Ngano nakapangutana ka man? Kuan gimata-mata lang tingali ko ma'am. Ay kuan man god
nakikita mo ko parehas ni Boss Mamgud. Diin man? Kuan dito sa Diin man! sa mall, ma'am, sa mall. Ay, ambot lang yun, di mo, Chokoy. Suroy-suroy sa deka. Nakaabot magyug kag mall? Ha? Siya gyud to. Di ko mahimo nga masayop ko. Abi, tahugaw na ko si Boss B. Ako siyang pangutanon kung nauli na bayud siya. Kung siya bayud to nga ako nakita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!